Gilusad sa Ministry of Trade, Investment and Tourism kun MTIT BARM ang negosyo center sa lungsod sa Maluso, Basilan ug nagpirmahanay og Memorandum of Agreement tali sa MTIT, LGU ug stakeholder aron masuportahan ang tinguha sa negosyo center. Ang negosyo center maghatag og teknikal nga suporta nga mga serbisyo ug tabang sa negosyo aron mapadali ang pag-uswag sa Maluso micro, small and medium entrepreneurs aron matudluan sa pagdumala sa negosyo ang mga gagmay negosyante. Masuportahan ang MSME sa kanilang pag-unlad, hindi lamang sa during the growth stage, but even from the very first stage. Pinaagi sa MOA, obligadong suportahan sa LGU ug stakeholders ang negosyo center. Ang LGU po ay very supportive sa lahat ng programa na pumapasok dito sa aming munisipyo. Gidasig usab ni Regional Director Tula Jasan ang mga negosyante ug sa mga nagplano nga magnegosyo nga suportahan ang negosyo center. Pag may-negosyo po tayo, huwag po tayong mag-rely kung ano po yung nasa atin, yung skills natin, yung resources natin. Kailangan natin ng partners. So, nandito po ang MTIT na tulungan kayo. Napilian ang Maluso, sanglit, daghang tawo ang lungsod ug nakita nila kining mulambo ang lugar tungod sa mga resources sa lungsod. Grace Alcunaba, Newsline Philippines, Basilan Province. Stay safe!